Sa Cebu City, bagong nataong nga baby boy nakita sa usa ka bakanting yuta. Gihulmigas na kuno ang bata ug niaksyon naglagom. Matod sa nakakita nga si Xavier Bulambao, uwan kaayo na itong higayon na dihang naabot siya sa lugar aron mag-deliver sa iyang produkto. Dito siya na pahibaw nga tunay bata nga gilabay sa lugar. Gisiguro niyang malawas ang bata maong gidala siya sa Cebu City Medical Center. Buot unta ni Xavier nga masagop ang waong bata apan matod niya ang ayang iampo ang inahan sa bata kay wa masayre kun unsa gyud na hitabo niini. Pagkakita dyan ako sa bata, sir, wala dyan ko'y kuan duha-duha nga pagpunit dyan ako dito ang bata kay wala ko sa ingon nga nakabatyag ko nga naluoy ko sa bata. Ang ako gyud nga maluwas gyud ang bata kay lagom naman, sir. Pag sakay jud na mo sa taxi, mura kog na nahugyaw ba kay pag tapupo na ko sa bata sud sa taxi, nakita jud na mo kauban ng driver sa taxi, katawa jud ang bata, sir.